ining bulan sa Hunyo, no? Hunyo 1. Karon mga igsoon atong gisaulog ang kapistahan, ang memorial sa usa ka martyr nga si San Justino, Saint Justin. Diha sa itong mga pagbasa karon, gipahinumduman kita diha sa paglig-on sa atong pagtuo. Kung mahinumdum kita, kung bata pa, dali kaayo patuuhon. No? Kung ngayon ang mama na, nga dayon. Pagdako na, kasama na sa mama. Di sa magkagikan. Tapos magtubag ang bata nga, ditugikan ma, aruy, naawa lagi, magtubag-tubag na. Pangutan na sa mama, maglipag ang bata. Kitag pangutan naman sa... Pero di ba, kung bata pa, dali kayo patuuhon ang bata. Amot lang karon sa mga bata karon nga generation, no? Dali kayo patuuhon. Apan kung dagko na, lisod na kayo patuuhon. Dili lang tungod kay nagka-bright na. Dili lang tungod kay sa kadagan na sanibalaan sa tao. Kung dili, tungod usahay sa garbo sa tao. Kaya bisan ipit na ganoon si eh. Bisan pisat, bulusot gihapon. Yeah. Mangitag pamaagi, hangtod nga ang ilang gituuhan gihapon na ang maoy matuman. Tungod sa garbo. Ugmao ka na ang nahitabo diha kang Jesus, diha sa atong ebanghelyo karon. Ang mga kadagkuan, nangutana kaniya ang mga magtutudlo sa balaod, asa manggikan imong katungod sa ginuuba o sa mga tao? Ug tungod sa ilang pangutana, gisumbalik ni Jesus ang pangutana kanila, mahitungod kang Juan nga magbubunyag. Asa man iyang katungod gikan sa ginuuba o sa tao? Ug mautong ang dilema sa katong mga nangutana kaniya nga katong mga ana sa awtoridad ug na ang mga magtutudlo sa balaod. Na kumingon sila nagikan sa Ginoo, wala man sila motuo kang Juan nga usa siya ka propeta nagikan siya sa Dios. Ug mawala ang ilang pagituuhan, masayop ang ilang gituuhan. Ug kumingon sab sila nga gikan sa tao, masuko ang mga tao kanila tungod kay nahadlok, tungod kay nagtuo man ang mga tao nga si Juan usa gayud ka propeta. So unsa may tubag sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga naa sa awtoridad? Sa tubag nila, Your Honor, di po namin alam. Di ba? Wala kami mahibalo. Para safe sila. Kay tungod kay nagtuo gayud sila, nga dili gyud si Jesus gikan sa Dios. Ug ilang tungod sa ilang garbo, ilag yun kining pangitaan sa pamaagi nga dili kini mabali. Ngang ilang gituuhan nga maunag yun to. Mangitag pamaagi aron mapamatud-an ang ilang gituuhan. Karon sa kapistahan ni San Justino, diri sa opposite side. Kung ang otoridad, ang mga magtutudlo sa balaod, himuon ang tanan aron ma-kumbinser ang ilang kaugalingon, aron ang ilang gituuhan mao'y matuman, ang ilang gituuhan nga dili si Jesus mao ang Dios, nga dili si Juan nga magbunyag usa ka propeta nga gikan sa Dios. Diri sa kinabuhi ni San Justino, gitawag nga the philosopher, tungod kay nakiglantugi siya, nakigdebate nga si Jesus mao ang tinuod nga Dios. Nakigdebate siya sa pagtuo nganha kang Jesus sa mga pagano, ug tungod ni anang iyang pagpakiglantugi sa iyang brilliant nga mga ideya, sa iyang pagka convincing diha sa iyang pagka maayong pagka lantip sa imong nahuna, siya gilutos ug giputulan sa ulo ug nahimo siyang martyr nganha sa atong simbahan, nahimong martyr sa pagtuo, nahimong witness sa kung unsa ang kamatuuran bisan pa man kini nag-cost sa iyang kinabuhi. Mga igsuon, diha unta sa atong pagtuo, padayon kita sa pagtuo sa kung unsa ang kamatuuran sa atong pagtuo.
ug kining kamatuoran sa atong pagtuo, dili kini mabali, dili kini mahimong dili tungod kay gamay lang ang katuo. Dili kini mahimong dili tinuod tungod kay dili mao ang trend. Dili kini mahimong dili sakto tungod kay ang uban wala man mag-practice o wala man nituo niini. Kita nga mao ang simbahan. Kita nga mao ang tigbutang sa konkreto sa atong pagtuo. Ato unta kanunay hubtan kung unsa ang kamatuoran, kung unsa ang sakto. Dili unta kay mauni ang giingon sa kalibutan. Dili ani usupads, ayaw na na. No, di ba? Ubisan pa man kung naa na ang mga pagpakita sa otoridad, pagpakita sa ang naa sa posisyon nga daw supak sa atong pagtulunan, padayon kita sa atong gituuhan, padayon sa atong gilantaw kung unsa ang sakto tungod kay dili lang man ni pag-vindicate sa itong kaugalingon nga dapat mauni ang sakto ug murag feel nato, wow, sakto kami. But para mani sa atong tanan, para sa kaayuhan natong tanan. Padayon kita sa pagpalahom sa atong pagtuo. Padayon kita sa pagtuo diha sa atong Ginoong Hesus ug tungod ni ana. Padayon kita sa pagtuman sa kung unsa man ang kabubut-on sa Dios alang kanato. Amen.